Diaw ba nato, mga igala, si Ma'am Elina Galaw aron sa paghatag sa iyang testimonya. Ma'am Elina, kumusta man ang imong gibati sa wapa ka mainom o ayberry? Sa sumang kayo akong pananaw, mutanaw sa init, mag-manicure, di ko kayo kaklaro niya. Kanya unsa man ang imong gibati, human ka ni inom o ayberry? Pag-try na mo ayberry, isa lang ako kabisis na inom. Murag nindot akong paminaw, di na sila itanaw, unya, kining murabag na ay manggawas ang hugaw sa akong mata, inigabunta, magmuta ko niya, iniga, niya ang tanaw na ko sa init, dili na siya sakit. Okay, tagad salamat, Ma'am Elina Galaw, mga igalam, ito iyang testimonya sa iyang pag-inom sa ayberry.